Let's go mga katulits. Siyempre surfacing na punta. Na surfacing dari sa tungod sa mga Tarbawan sa Andapur. Check out sa Andapur ya. Yara katulits. Dapat ang gilangayan. Ito na itong mga kauban. Dapat ang kaisa kauban no? Kuya Jod. Tira. Out mga katulits. Tira na. Nawahimi nila gamay. Pero batira ni. Nawahiglak ka katulits. Dahil ni gulay katulits. Sa pangabang kung isa mong buhaton. Kaya let's go, let's go, let's go. Paka ng baho ron. Kaya let's go katulits. Pangabang sa madali ron. Let's go. Pasag pagkilaw katulits. Parsa ni. Duga nga na ito ang pagkilaw katulits. Alright, let's go. Kinilaw na ron. Sulbat ang pagkilaw katulits. Tara pagkilaw. Sulbat na. Okay kayo. Hunong radod katulad sa ilak. Salamat ni hunong radod.
you Lord. King, tabang yung king. Happy birthday. Aduh ni apilit. Bilo. Siguro gusto kasi mo. Kena bahasa Inggris ya. Kahok-kahok nga ni gina, dako sa mo dari doon no. Sabi ka pa na ito kabuki. Dito ko mo ko. That's kilaw. Namay murag. Ano po ah, hindi ko nang namay puti lagi mo. Seguros no? Go seguros murilo. Kuha ko magdag ng logo. Ba, seguros murilo ba? Alas sa linsi. Grabe ka. Grabe yo. Shout out mga kuan. Shout out. Mga underpearl boys. Hindi mo ba mo kana mamana kay. Unas mo na. Mama na dia. Ha? Wait, go. Haglupit go. Go. Na. Pwede na. Hi guys. Nga punta guys, kinilaw. Hapon, kinilaw. Right. Ay ba? Bukan ba? Right. What's out? Bigo. Bigo ba? Tilaw ba? Tilaw. Subo. Oy. Saging dahon. Saging dahon sa ko. Uy, kuha sa saging dahon ba? Saging dahon. Tapuan na tuwan. Pa us ito. Kato. Ano ba ipon ba? Ato ni tanan mahadlok bulog tao. Da, nilaw. Right. Da. Ndang gid ba tayo sabi? Perch. Patibayan do. Guys, kami nang dalan sa guys. Patibayan. Papadilaw dapat pan-shirt. Guys, up there guys, tanaw. May kulok guys oh, kulok. Ha? Paris ko. Pahilis. Pahilis. Iwas. Pagpas-pas mo sila kaon, itahin na hinay raman ta.